Upat ang angol sa buy-bust operation sa Drug Enforcement Unit sa Balamban Police Station human nakigpinusilay ang subject sa operasyon. Nahitabo kini sa Barangay Pundol, lungsod sa Balamban. Ang subject sa buy-bust operation mao si Richard Moscoso alias Harry. Din ang transaksyon nahitabo sa Barangay Pundol sa maong lungsod. Nakamatikod pa kini nga ang pulis di ay ang iyang katransaksyon. Daling misakay sa iyang gisakyan nga misampot sa ginukdanay nga naabot sa Barangay Kambuhawi. Kaubang sakay sa suspect mao sila si Arian Blair Navales nga maoy driver, Rex Ledesma, Rhea Abigail Genovesa ug duha ka mga 15 anyos. Nahitabo ang engkwentro human gipabuthan matod pa ni Moscoso ang kapulisan. Misuway pa kini og sibat apan na neutralize ug nadakpan siya sa kapulisan. Ang ubang masakay naangol usab ug gidala sa tambalanan. Nakuha sa kapulisan ang nagkalain-laing kalibre sa armas ingon man mga pakete sa gituoang shabu. Gitug-an sa hepe sa Balamban nga si Police Lieutenant Colonel Hifi nga si Moscoso nadakpan na niadtong 2015.